morning. Kasi siya nakam kay ako sulot presko. Gawas gad, lewat sini lagi. Anay. Hindi man nakapetak isda. Eh, pagkanila sa. Gawas siya na, ito kong lutin. Pritohon pula siya. Ano ni pritohon? Oh, Paksiwon. wala ka na. Kamu daw, paksin mo prito. Parak samod. Runog sa lawas. Aloy asa na akong tingog. Kay karunod sa akong lawas. Waray ati